Mga katik-tik, naanap po ako mga pinunitan o. Mga 3 kilos, 4 naman yung siya dalaani o niya. Tag 20, di 80 pesos na. Karong naanap po binuwa dito mga katik-tik o. Maghipos to na manilhig na po ko. Naanap ko yung mga 12 kilos dito. Na hinlo na to. Kani hinloanan pa man eh. Maayo na lang mga katek-tek, paaboton, ugwa na dyan dyan mo'y lain, ibaligya ng 12 kilos, di, nag 20-20, di 240 na. Na, arang na ko kahod, balanse, kay anad naman ka anak, kay tag 20 ng kilo. Kanina Sige, pakita daw sila lang sa paghinlo. Maghinlo ko, mag-anak na po ko diri maghinlo. Anak kanang wa na ko'y trabaho, anak ang pinion, anak ang bato. Ano giday siya? Ari diri ang bato, anak. Wa na jud may bato, anak bilin kay tag-tag man. Anak. Oh, kadiha. Anak. Hawad ko, kanang wa na ko'y trabaho. Ang anak-anak na ko diri maglingkod na ko hapit na mahapon kay init po na pesting silawa jud di ari kay mosulod ang kainit. So anak ko sa sulod maghigda-higda na po ko anak. Napay batula. Wala kay klaro. Kana wa pa man diha dito pa man na. Mao ni mga katik-tikin tahay. Anak. Wa na human na dayon. Dari ka pinilian naman eh. Anak. Dali ra. Ha? Mao ni mamonito lang ko og mais kay mag sigim naman si Wako pagpangayo og kwarta unya siya may ako ihatag unya bisan pag sipa-sipaon nila na sa basketball mais dili jud ni dili siya manilhig. Ya manilhig man siya pero ibaligya sa imo og naay mga iska kilo ija makuha. Baligya la palitan ni. Mo ana dahil siya. Mapungot lagi ko. Ay baligya niya sa imo bago na. Ibaligya ay. Sa bayran pila man na. 20 wa magani na magkilo 20 na ino si paon tayo no kahin no ron. Maglalit sa gimong katik-tikan ni si Wako. Ingon siya. Ba may ako mapareha sa dol-dol mga katik-tik ay ang kawaton pagbaligya ba kana may kong na kanang ako mais diha tinigo mawala lang na diha kay putol ang imong tinae di na jud ka mag-uli diri. Ano mawala man na. Papareha sa dol-dol inyo gibuot-buotan pagbaligya kay wa na mo mga kwarta. Gisugo ba sila to ang kultamay? Ang papa. Tamay nagsugot ta. Di ba gisugo man to ni angkol nga pabaligya. Tung dul-dul nimo ba sang kultamay be? Wala ki dito sa ilom sa kwan. Gibahin-bahin daw nila. Ayahay pinalit na ako tog 250. Hilo na. Kisa may nagpalit ato. Imong tangyat to. Hapit na ko lagi ato eskalo. Mabawi ba jud nako to wa pahimo og unlan. Giyon giyon ang unlan. Himo na. Ha? Giyon ang unlan di ay. Himo na ni kalo og unlan ang nakapalit. Magsilbi ni swap. Dili unta na ka magpalit kay bata man nagbaligya nya diin man sila dul-dul anang dasok man jud ng sako. May balo man kag apo jud nako minjak kang winding jud na ani di sa ko ani palit dong tana pa ko dito winding ug ang kinsa ning kuan. Nya gipalit ban. Dul-dul. Palit na dyan yung ka-interesado. Good siya kay mahal. Dul-dul. Ikaw nang wato la? Pinalit na ako kadyo si Len. Tawa ni Boboy.
Doon ni amay. Gabi ito tapos ako. Na. Pwede na akong punguta eh. Kani di naman yung kwaon ni Wako. Awata kabalo. Nabalo, di pa lagi ko ang kaya na pa maiya kwarta premyo. Pag mapitos to kay napa man tay premyo sa basketball. Nga pa may naghatag ko si Mama Marites. Hindi, Yeah. uy. Si ate. Nanit. Si Ma'am Nanet. Hmm. Ang naghatag atong sa basketball. Uy, kada ko ba anak na motor? Adil, gay ko be. Kalami. Isa may nagpalit anak, God? Si palitan na Adil. Isa Sino nagpalit. Gunggong. Manghatag ka. Uy, buutan. Wala mati. Dito sa mo aba. Ngano na nga on man mo anang butong mga bata, pansakit ang gamog tiyan. Bilang pikas. Kinsa? Dito sa mo aba. Kung Tino, si Tino, iyang mga bata ba sayo pa na nga og butong. Ngano na nga on man mo mga butong pansakitan mog tiyan. Ang bilang pikas. Sao man mo na. Di ba, unsa man na si Rusty o gikuha na lang no, wa may kapuslanan ng puti. Di, tapis-tapis ang sinuna. Muna yung gina-expression nila Wako o Jessa guys nga muradog si Rusty. So si Rusty sa Madre murag karaang ikaw good explain lang sa si Rusty sa to ah. Kanang si Rusty diri na ay Problema sa utlo. lami jud tingog na sa una mga katiktik kanang si Rusty ba. Rosas apelido. Lami mo kanta, lami mo kumbo. Unya karon kay na isuan mag-ulo kay sobra siguro na ka. Nabuang Sa siya. gamit ana oy. Di na buang. Karon mukaon na siya mga siya lamaw ay ako'y ludon mga katiktik kay ang lamaw nang lakso-lakso ang uyod ihakpon man niya sa kuan. Ang kaunon niya nya. Pero di sila maunsala. Ug naapoy mga tanduway nga mabilin, maayo pa ni jaglakaw-lakaw tungab-tungab jud siya, tungabon jud sa dala-dala dito. O para itong pandemic wala man lagi na sila Wa man niyo siya lagi mamatay, di man takdan og wala COVID. wala man na sila nagamas. Ako mga katiktik dako, lang din ang ako una-una. Kaya ako sa una, namanit na ko saging. Saging ba na Doriano, naagoy dagan panitan. Diha. Ya, dako ang akong kaibog nga mamanit ko kay sa una namanit mako. Dako budak, tag-10 gud ang kilo anang paitom, ang papote 15. Nya kahod dako mo panit nya. Sa pagpasaan mga katiktik kay di naman ko makadaog. Una-una ragoy ako nagdako. Kakugi unta na ra naman unta na mo'y magkuan pero wa na mapoy kaya Si Wako imong papasaan mo. na magani mo bomba ato na ba sa pastan. Realmente kami magpatay ug mao na ako iuban na dito sa sagingan. Sa una lang nagapamunit na kang mais. Oo. Amo nito mais katong ako barkada nga si Rudy pero mente dito ya. Rudy man ta ipalit og kanduway ron kay kuan man kanang may kwarta. Magpili isa tabali 5 ka kilo nga mais makapalit naman tag anog iskapar. Paspasa dito makapili dito sa pansyon dito pa nga balay sa pansyon. Paspasa dito. Ingkog ayo ha sa napagpili kay tarhaan po na kuhaan po na dili na pwede. Ayo ha ayaw nang kuan daot ikuan kana ra jud good may kana sa mga bato. Si Uncle Rudy to namatay. Dali adyo ni sa makapili udi ana. Tapos na bang na dito kay sobra naman naglima tama na na. Unya ra na. Kamit di ba pud kay to sa Uncle Rudy lang no. Mo to. Mo nang bisag karon ang ako huna-huna karon si Luli, si Rudy, si Noni. Magabi ba mo nang di na lagi mo inom. Magabi taas na ako panghuna-huna ning gumon sa ka si Luli nga ang babanggain di man jud to mamatay. Maglabay ra to basura. Dagan ako mo na-hunaan si Noni. Si Rudy, nag-istorya pa man may ato nga ano namatay man dito siya. Parehago kang gaga, nag-istorya pa man na nga magpa-doktor siya kay labad ran iyang ulo. Hindi lagi magsaba din kuan lang kung kano sa agitataman. Mga gani nang nangayo ka permig pag pasaylo sa Ginoo, nangayo kay wa man natin bali karon
Maayo pa taon niya, patyo na tam. Barihara gud tag manok nga magbuhi kay tag manok ana ato binuhi. Maingon man ta. Ay kadto manok katalisay. Ihawon ta kaon niya, dakbon ta kaon niya kay. Ihawon ta ka ang kadtong ato binuhi nga manok kita. Binuhi man ta sa Dios. Nya parehara ta kintahay kita Ginoo kadto ato binuhi manok. Mayon kadtong talisay ako da ihawon niya kataba to, katambok ra ba to. Na onya madakpan ka got-got ang imo liog. Parehara gyapon na sa tao. Manang mangayo na tadaan, pasaylo sa Ginoo. Hoy, pamayran ingo Ginoo. Daghang pa magkugutang. Ingo Ginoo ayaw sa ako pagpatya kay di daw mahilo na og kuan kalag nako basta kay naapay utang. Mabayri jud in taon ni tanan isa ra niya ako mga utang katong pagkasakit nako ba. Babayri isa bisig ko kaon kay mamangaling ko kuan. Babayron isa babayran isa nako ako utang 25 mil ra. Unsa na siya? Special biko dola. Wa man lagi siya mosinggit. Recorded na nadaan. Sunduga daw la. Special biko. Special Biko! Lumpia! Puto Tolodos! Si Adil. Padayon to katong nakay utang, nagsakit ka. Ingko Ginoo. Basta nangutanak ka og pila ako utang 25 mil pa. 25 pa. Nga ko Ginoo padak-adak ay sa nang among sweldo kay makabayad ko bisag kanang tag 5 mil ako ra ang kana kami na akong utang sa kuryente man ina ay mama anak nagsuito na. Sige lang pagbayad in taon og ano niya. Nga kuha sa Ginoo kada sweldo dako na ay datahan ko tag 3 mil na ay 2 mil hantod magamay-gamay na inyo ko nakay buhi pa mako am ko patsa dia ing ko pabayran pa jud jud sa utang og wala siguro po to si Eden magpadala patay na siguro wa na mabayar ang utang di mahilo na. Pero andam kala simbako. Anda boy. Maski kanos ah. Andam naman ko kay magsige naman ko pangayo nga Ginoo imong pagpakaon na andam na ko pero ang akong utang kay naabito sa Biblia nga bayaran isa nimo og bayaran tanan ang mga utang kay di mahilo na ang kalag na apay utang mao nang ayaw sa ko pagkuha kada pa koy utang nga 25 mil. Gidungog ito sa Ginoo la kay na ko man siya masugot kay napa kay utang. Nasiwa ko lao. Yang kagikat ka? Sige makasapatas mo ra makasi. Dula daw la. Bisag wa gud jamoy dula. Sulong ko. Sulong-sulong. Wala lagi jud sa kapoy uy nag gamay na gud. Dula pre ko. Unsan sulong-sulong nga unsa may imo gisulong day? Igi siya kapoyon. Sige lang ang mga katik-tik ang iyang uniform kita sa basketball kanang mga sando. Laban ni dando kabok mga katik-tik isa ka daw ni ihurot niya. Gani. Basta ilisong gud niya paglabay anak niya pagsampun lang daan kay matumba ka sa malumos ka sa baho. Mot tayo la. Ay ma. Sarap pa daw ni. Pero ang iyang tiil mga katik-tik baho ang sa ang sanina humoter pero pabuha sa patas digwa ka. Kay unsaon mga Sa katik-tik. medyas mo na niya god. Dili man laban ni sa medyas, amin Ay, siya. naman po nila medyas. Gani, mabalik-balikan. Nya ang Bigyan mo, sapatos may namatay way, lagi sa sulod ni namatay ng ilaga bo. ang sapatos way laba. Unya ang medyas subuan tiil ayaw. Paghubo ni sa sapatos panampo nakadaan kayo baliskan ka diretso. Mga daot daw. Nga kantik-tik, mahangyo ko sa inyo nga nang mudako nang ako ang sildo kay ron makabayad ko sa utang. Unya og mahimo balik-balikan ninyo og tan-aw. Ayaw ninyo i-escape ang ad kay kanang diha ra man ko makakuha og kuan. Kay aron mudako ang ako sildo kay basin mamatay na ako mga kitik-tik pa ko kabayad sa utang. Simbako. Kanang
magbalik-balik man daw ko na ang kalag-ana. Halap mapabayran isa kay ako andam nang ko bisag mamatay na ko basta mabayran ita. Bay 5 mil baya ba mga katik-tik ako utang. Yun sa unang si Wako la. Di naman po ko makakita bahala na siya permanente siya bunog ko sa kinaon. Mag-uol ra man ko ni asa ko kay makakita man ko. Ikaw Wak, Mahinom daw maragod na isimba siya. ko mawa na sa lola, kaya nimo. O kaingon ko kaya kay si kong kakaday. Kaingon ko nga maayo na pagwa kay banaan. Daan buslot na imo sa isaw yung ani aksik ko. Mga katik-tik, maura tong among vlog. Inaot, nalingaw mo. Amping mo kanunay. Bye-bye. Ay, mga katiktek. Maro tamong vlog. Inaot na malingaw mo. Amping mo ka na nagagay. Pagluto dito wag ka atong kuan. Hindi lagi ko ganang Sa mga ingon. Sama kay kwarta magpalit na kay crispy. Ha? Mahal lagi. Mahal ba sa ganana siya kwarta, mahal na ang crispy. Ugway kwarta, balik-balik kong kapag pangayo kay kadako sa crispy ugway kwarta. Kung naanak, kasing gamaya ay. Maura gud anang pan. Di ta ganahan magpalit kung naatay kwarta. Kaya maura magagmay na ni pan. Pagkawa tay kwarta, nangadag ko, mang upaw kalamig dun ipa.